Okay, kumusta? Kini ang Word Broadcast mga kaigsunan atong isgutan karon ang bautismo sa tubig. Atangin ninyo. This is Word Broadcast here on Facebook, an online ministry initiated by Glorious King Jesus Assembly, Alcantara, Cebu, Assemblies of God, Philippines. With your host, Pastor Junrel K. Tudless. Let us hear and learn inspiring messages from the Bible. Please like and share. Grace to you and peace from God the Father, our Lord Jesus Christ, and the Holy Spirit, to whom be the glory forever and ever. Okay, kumusta ang mga kaigsunan dinhi sa tuang programa nga Word Broadcast. Kini na sabi niyo gigalas kanginan Pastor Junrel Kagaki Tudlas. Magabaon ang uban kaninyo sa among panahon sa pag hisgot-hisgot may tungod nining bautismo sa tubig, no? Atong hisgutan karon mga kaigsunan kaning biblikal nga bautismo sa tubig. Imong tan-awon karon sa imong kaugalingon kung nabautismohan ka na ba sa biblikal nga bautismo or relihiyoso lang ba nga bautismo ang imuhang kining bunyag mga kaigsunan. Bautismo ug bunyag parehas na siya. So atong tan-awon atong talakayon kana karon o ginaot ko nga magauban-uban kita nining atong programa karon diri sa kanginan ang Word Broadcast. Kumusta? Welcome ang tanan nga mga kaigsunan nga niya karon gatan-aw sa tuang programa. I hope nga mag-invite po mo sa inyong mga friends pagpaminaw niining mga programa mga kaigsunan. So alang sa pagsugod atong pasalamatan ng Ginoo atong ampuan, mag-ampo sa ta mga kaigsunan sa tuang programa. Amo lang itong daghang salamat o Dios nining matahom nga oras sa pagpaminaw ining Word Broadcast Ginoo nga programa nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo sa mga katawhan nga mga paminaw, ikaw Dios magapanalangin kanila. Salamat Ginoo sa imong balang espiritu Ginoo mga konbiktar, lamda Ginoo sa tagsa-tagsa kinabuhi karon nga magapaminaw. Salamat Lord God sa mayong lawas Ginoo kutob sa mga naminaw karon Lord God, dagay sa mayong nahuna, mayong kasing-kasing Ginoo sa pagdawat sa imong mensahe o sa pagkat-on Ginoo sa imo mga pulong. Salamat usab Ginoo tanan ang mga viewers Lord God sa lain-laing dapit Ginoo, ikaw Dios mga panalangin o Dios. Salamat nining maong pulong nining maong among topic karon Ginoo nga among pagahisgutan nga kini maghatag og katin-awan Ginoo sa matag kinabuhi. Kini ko pag-ampo mahan in Jesus mighty name. Amen ug amen. Okay, dalay ko ng Dios mga kaigsunan. Nini nga to ang programa nga Word Broadcast. O ako nagapanginaot nga naamo din ha sa inyong mga panimalay nga nagaandam sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing mga kaigsunan sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. So ang atong isgutan karon mao ang biblikal nga bautismo sa tubig mga kaigsunan. Ang ato ang biblikal nga bautismo atong ipasikad o atong ibasi mga kaigsunan diha sa Biblia kay biblical man. What's the word? Biblical gani nagabasi gyud mga kaigsunan sa Biblia nga ato ang ginatamdan mga kaigsunan sa atong Kristohanong pagtuo. So ato nang sugdan mga kaigsunan, lesson number 10. Okay. So biblical nga bautismo sa tubig. Okay. So sa inyong mga nahimutangan karon, doon na mo'y bullpen, na mo'y papel, notebook nga gi-encourage tika nga imong mag-take notes pug ka unya itapad ang imong Biblia mga kaigsunan para imong ma-verify kung ang akong gisulti dinhi nga mga verses makita gyud dinha sa inyong balaang kasulatan, no? Kung doon na mo'y balaang kasulatan dinha sa inyong mga panimalay, doon na mo'y Biblia da mga kaigsunan, kuwaa unya andama nyo mga notebook o mga ballpen mga kaigsunan aron inyong i-jot down or inyong ilista o inyong isulat mga kaigsunan ang mga versikulo nga akong isulti ninyo. So, di na ko ibutang diri ang verse kay para kamo mismo ang makakita sa akong isulti nga mga verses. Kamo mismo makaukab mga kaigsunan dinha sa inyong mga Biblia. So, atong isgutan na mga kaigsunan, lesson number 10. So, Oni ang ato ang pagtuon nga lesson series mga kaigsunan, pagduol kang Kristo. Napulo ka leksyon sa pagduol ni Kristo, lesson number 10, and the last but not the least nga lesson, biblical nga bautismo sa tubig mga kaigsunan. Okay.
Ang Biblia mga kaigsunan nagatudlo may tungod sa bautismo sa tubig o bautismo kaning bunyag mga kaigsunan diya sa tubig. Ang unang mga Kristohanon mga kaigsunan nagbuhat niini nga tulumanon. Ang unang Kristohanon nagbuhat niini. Atong tun-an ang importanteng mga hinungdan nganong ang bagong magtotoo or new believer mga kaigsunan, kung ikaw bagong magtotoo ni Kristo, imong nasunod kining lesson series nga pagduol sa Ginoong Hesukristo, apil na lesson number 1 to lesson number 10 mga kaigsunan, basic ra kay na siya mga kaigsunan, apan importante kaayo nga imong masayran sa imuhang kinabuhi tungod kay nakabase kita sa pulong sa Ginoo nga dade sa balaang kasulatan mga kaigsunan. So atong tun-an ang importante ug mga mahinungdanon nga mga punto nganong ang bagong magtotoo kinahanglang magpabautismo or magpabunyag diha sa tubig mga kaigsunan. Okay, unang punto, letter A mga kaigsunan. Ang ihemplo ni Kristo or ang panig-ingnan ni Kristo or the example of Christ. Mga kaigsunan, si Hesukristo nga atong Ginoo nagpabautismo pod sa tubig. Kinsa ang nagbautismo niya? Ang iyang gig-agaw nga si Juan Bautista or John the Baptist, no? Nagpabautismo siya kang Juan nga magbubunyag. So si Juan mibati nga dili siya takos nga mobautismo sa atong Ginoo og dili unta mobautismo kang Ginoong Hesus, no? Apan gitubag siya ni Jesus. Okay, word ni Jesus paminawag maayo ang word ni Jesus, miingon siya pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. So ingon si Ginoong Hesukristo pasagdi lang nga mahitabo kining tanan para niining pagiha makatuman kita sa gisugo sa Dios. Akong pangutana makigsunan, base sa pulong ni Ginoong Hesukristo, ang bautismo sa tubig or pagpabunyag sa tubig sugo sa tao, sugo bas ministro, sugo bas pastor, sugo bas pari, or sugo ba sa Dios? Sugo sa Dios. Okay, klaro? Klaro kayo. Okay. Mihaw-as siya sa tubig mga kaigsunan, ato makita dire nga pagkahuman gayud bunyagi si Jesus, mihaw-as siya sa tubig. Ato nang tanawon unya mga punto por punto mga kaigsunan. Mihaw-as siya sa tubig sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 15. Palihog basahan na din na. Ang rason nga si Jesus nagpabunyag siya mo ni mga kaigsunan nga niining pagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Okay, take note ana kanang word nga niining kay niining paagiha. So it is paagi o sa kapaagi mga kaigsunan nga makatuman kita sa tanang gisugo sa Dios. Okay. So number 1 nga punto, si Ginoong Hesukristo mismo ang ihemplo sa bautismo nga nagkatuman sa sugo sa Dios nga ining pagiha makatuman kita sa sugo sa Dios. So dili sinisugo sa tao, dili kini sugo sa pastor, dili kini sugo sa ministro, dili sugo sa propeta, dili sugo sa apostoles, dili sugo sa magwawali, dili sugo mga kaigsunan sa kining magtutudlo kun dili apil na kini sa sugo sa Dios mga kaigsunan. Okay. So letter B. Okay na nata example Ginoong Hesukristo nagpabautismo. Letter B mga kaigsunan. Atong tanawon kining punto may tungod sa ang naandang buhat ni Kristo. Okay. Sa panahon sa pagministeryo ni Ginoong Hesukristo, sa pagministry ni Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan mga kaigsunan, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Hudiya. Nangadto sila sa lalawigan sa Hudiya. Nagpabilin siya didtog pipila ka adlaw uban kanila og namunyag siya. Namunyag usab si Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Tan-awan nyo. Mabasa na to mga kaigsunan, Juan kapitulo 3 bersikulo 22. Okay.
alang sa mga karon pa nagatsunin, palihog basaha ang inyong Biblia mga kaigsuonan. Juan Kapitulo 3, versikulo 22 mga kaigsuonan, human niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Hudiya, nagpabilin siya didtog pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Mangutana ko, kinsay namunyag? Si Ginoong Jesus. So namunyag siya mga kaigsuonan. Okay, so dunay bunyag mga kaigsuonan. So sa klarong pagkaistorya, adunay bunyag. Okay. So, ang Juan 4, versikulo 1, nagpadayon nga ang mga Pariseo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Kung si Juan Bautista mga kaigsuonan adunay mga ginabunyagan, mas daghan pag gibunyagan si Ginoong Hesukristo. So, in short, mismo si Ginoong Hesukristo, di lang si Juan ang namunyag, kundi siya pod mismo si Ginoong Hesukristo namunyag pod. O mas daghan pa siya gibunyagan kay ni Juan. Mabasa na to mga kaigsunan dinha sa Juan Kapitulo 4, versikulo 1 mga kaigsunan. Ilista ninyo ang mga verses. Kung wala mo'y Biblia, unya na nyo tanawon, wala mo'y Biblia karon din na siyang balay, ilista, isulat ang versikulo mga kaigsunan. Okay. So dinhi atong makita nga si Jesus nagsugo sa pagpabautismo ni atong mga mituo og misunod kaniya. So usa ni siya ka requirement mga kaigsunan sa usa ka bag-ong magtotoo nga magpabunyag. Okay. So letter C, ikatulo nga punto mga kaigsunan, ang sugo ni Kristo. Okay, itong isgutan mga kaigsunan ang sugo ni Kristo. Ang katapusang sugo ni Kristo gihatag niya sa dayon niyang kayab ngadto sa langit, balik ngadto sa langit mga kaigsunan. So sa wala pa siya mi adto sa langit, do na siya gibilin nga sugo. Okay. So pastor, sugo di ay nang magpabunyag, sugo di nang magpabautismo. Yes, usa ka sugo mga kaigsunan. Okay. Kung sugo gani, buot pasabot imong buhaton, imong tumanon. Kay kung dili nimo tumanon, unsa may buot pasabot ana? Unsay buot ipasabot ana kung dili nimo tumanon ang sugo ni Kristo? Masinupilon ka, masinupakon ka, di ka mutuman og sugo, disobedient ka. So disobedient ang dili pagtuman sa gisugo ni Kristo. So kung di ka magpabunyag, disobedient ka. Klaro? Okay, klaro. Kung dili magpabunyag, kining biblical nga bunyag atong tan-awon niya kung unsa nga klaseng bunyag ang biblical. Basta kay nabal-an nato nga dunay bunyag mga kaigsunan. Wa pa ko nagisgot din ni kung unsaon pagbunyag. Unsay standard sa pagbunyag, no? Wa pa to nagisgot riha. Atong hinay-hinayon mga kaigsunan para gyud masabtan gyud ninyo. So, in short mga kaigsunan, magisgot kitag sugo gani, miingon siya diya sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 ngadto 20 mga kaigsunan. Kabayan ang inyong Biblia mga kaigsunan. So unsa may atong makita diha sa Mateo Kapitulo 28. Okay, kung doon na may Biblia, ablihi ang inyong mga Biblia mga kaigsunan diha sa imong nahimutangan karon, sa imong diha sa imong gilingkuran, asa man ka karon na minaw karon mga kaigsunan. Okay, ingon dire. Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 ngadto 20, mingon dire. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an. So nagsugo ang Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an nga manglakaw sa tibuok dapit sa kalibutan, sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himuon sa nga unsa man himuon sang tinun-an, himuon sa nga disciple. Sa dili pa day bunyagan igsoon, himuon sa nga disciple. Himuon sang tinun-an, himuon sang learner mga kaigsuonan. Okay. So kinahanglan sa diay nga magkat-on ang usa ka tawo sa dili pa siya bunyagan sa gingon diri
himua sila nga akong mga tinun-an ug unsay sunod, bunyagi sila. Sa unsang klase nga pagbunyag, naagyod present ang tulo mga kaigsuonan, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit mga kaigsuonan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Ginoong Jesucristo, o sa man, Espiritu Santo. Igsunog gigala, sugo ni Kristo nga magpabunyag ka. Pero sa di pa kabunyagan, kinahanglan sa kang mahimong tinun-an. Okay. So dili di ay basta-basta mga kaigsunan nga mo diretso lag pamunyag nga dili himuong tinun-an ang gibunyagan. So sa ako nga side mga kaigsunan, dili ko basta-basta mo bunyag og tao kung wala nako gihimo nga disciple or kung wala pa siya disciple sa ako mga disciple. So kinahanglan usa ang tao mahimong tinun-an. So mangutana ko ninyo, ang bata giunsa man na ninyo pagtudlo alang sa relihiyon mga kaigsuonan, mopitik lang ko gamay, pitik-pitik lang tag ginagmay pod para maablihan ng inyong mga salabutan, maablihan ang inyong monahuna. Okay, pit ka na to gamay kanang relihiyon mga kaigsuonan nga nagtudlo may tungod-an ng bautismos bata. Akong pangutana, giunsa nimo pagtudlo ng batang gamay, nahimo ba siyang tinun-an? Gitudluan ba nimo ng batang gamay bagong na tao? Pila pa na kanang adlaw, pila pa na ka bulan nga imong gihimong ang imong gibunyagan unya wala pa ganina nahimong tinun-an? So giunsa man ninyo ng bata mga kaigsuonan? Gihimo ba ninyo matinun-an pagkahimog? So bibi, mauni ang pulong sa Ginoo bibi John 3:16, for God so loved the world. Kasabot ka bibi? Luoy ka taong bata mga kaigsuonan, wa gyud gidulaw. Walay gidulaw in taon ng bata, di pa siya pwedeng mahimong tinun-an nga naman. Wa pa siya gidulaw, di pa gani mong istorya, di pa gani kabalong mo ang yung ipangay taon tutoy, ang yung ipangayo taon nga mabuhay taon siya, no? Pero dili pa siya kandidatos bunyag mga kaigsuonan, klaro? Dili kandidatos bunyag ang bata kay dili pa siya tinun-an. Okay, unsa may gingon sa Ginoo? Himua sa silang akong mga tinun-an. Unya bunyagi. Og bunyagi sila. Sa to dunay bunyag mag-igsunan human nga mahimo kang learner, mahimo kang disciple, mahimo kang tinun-an. Okay? Hinaot maklaro ninyo mga kaigsunan kung kanang bunyag nga inyong ginabuhat dinha sa inyong relihiyon or sa inyong grupo biblical ba? Kay kung dili gani biblical mga kaigsunan, sorry to tell you, giilad lang mo sa inyong leader sa simbahan nga wala nagsubay sa standard sa biblical nga teaching mga kaigsunan. So kung gusto ta mga kaigsunan og biblical nga teaching, wala na lain nga pangitaan nato og standard ang Biblia mga kaigsunan. Kay kung ang atong relihiyon nagtumo-tumo og himo og doktrina or kanang pagtulunan nga wala gani nakasubay sa balaang kasulatan, igsoon og gigala pagpangilad na. Klaro na kung pag-istorya, usa ka pagpangilad ka ng paghimog doktrina sa simbahan nga wala gani gitudlo sa balaang kasulatan. Mayan ang maklaro nato mga kaigsunan. Hinaot na klaro ni ninyo. Okay. Sa katapusan, sa katapusan before si Jesus Christ ni kayab nga tos langit, nagbilin siya sugo. Klaro na. Sugo ni Kristo nga naadi ay bunyag mga kaigsunan. Okay, klaro na siya. Okay, padayon ta mga kaigsunan. Okay. So, og tudluis na pagtuman sa tanan akong gisugo. Padayon ta. Sa susamang record, okay, Marcos Kapitulo 16. Okay, ablihan na sa inyong Biblia diha. Marcos Kapitulo 16, versikulo 16. Okay, versikulo 16. Nagadugang niini. Unsa may gingon din mga kaigsuonan? Marcos Kapitulo 16. Tanawa, basa mga kapatid. Basa. Marcos Kapitulo 16, versikulo 16, nagadugang niini. Unsa may gingon din ang mutuo ug magpabunyag maluwas. Akong balikon, ang mutuo ug magpabunyag maluwas.
apan ang dili mo tuo silutan. Okay, take note, ang unang nga word nga gingon ang mutuo. So kinahanglan usa di ay nga patuohon ang usa ka tawo or mahimo siyang tinun-an. Okay? So ayaw bunyagi kanang usa ka taong dili mutuo. Okay, in short mga kaigsunan, dili mi mo bunyag og tawong dili mutuo. Ha? Di na ni basta-basta makigsunan nga bunyag lang, bunyag diretso ra bunyag para lang ipakita sa Facebook nga daghang gibunyagan unya isiguro sa nga kanang tawhana na himong magtotoo. So nituo gyud unya kung nituo makigsunan natural, di ba? Ang tinud-anay nga pagtuo dunay buhat. So, kung nagtuo ka sa pulong sa Ginoo, kung nagtuo ka sa sugo ni Kristo, unsay mong buhaton? Mubuhat ka. Akong pangutana, sugo ba ang pagpabunyag? Sugo. Karon, kung sugo ni Kristo, kinahanglan kang motuman. Okay? So, kinahanglan magpabunyag ka. Karon nga buhi ka. Ha? So, inikahuman mo nga mahimo kang magtotoo, kinahanglan kang magpabunyag ngadto sa usa ka alagad sa Dios mga kaigsuonan. Okay. So ingon sa diri no sa verse 16. Hinaot nga naklaro ni ninyo apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Oh, minggang ay pastor, wa man din nagibutang nga apan ang dili mutuo ang magpabunyag. Simple kayong sabton mga kaigsuonan. Siyempre, kung di ka mutuo, di jud ka magpabunyag. Nganuman kay wa man ka nituo, nga sugo na ni Kristo. Ha? Karon kay balor ka nga sugo ni Kristo, kung nituo ka ni Kristo, mutuman ka sa sugo ni Kristo. Ako pangutana mga kaigsuonan, nabunyagan ka na ba? Ha? Nabunyagan ka na ba sa biblikal nga bunyag nga gitudlo sa balaang kasulatan? May nang maklaro na to mga kaigsunan kung nabunyagan ka na ba sa biblikal nga bunyag nga gihisgutan sa Biblia. Atong klaruhon, padayon ta mga kaigsunan sa ato ang paghisgot gyud sa pulong sa Ginoo nga inyong makita diha mismo sa inyong balaang kasulatan. Okay. So, pagahukman sa silot, ang dili mo tuo. So, ikaw, mangutana ko, ganahan ka, silutan ka? Ha? Nakainomdom ko dunay silingan na to, nangutana, di ba sir? Di man mo silot ang Ginoo? Di mo silot kung magtuman ta. Ha? Pero kung di ta magmatinumanon, kung di ta mo tuo, na ay silot igalag igsuon. Dunay silot. Mingon ang uban nga ang Ginoo gugma man. Yes, ang Ginoo gugma igsuon mo bitaw nang gitagaan tag chance karon sa atong panahon nga maghinulsol ta sa itong mga tala, gitagaan pa tag chance sa Ginoo nga motuman sa sugo sa Dios kay ngano man nahigugma sa nato. Kay ang atong destinasyon mga kaigsuonan tungod kay ang tao makasala padulong gyud og impierno. Mao nang kinahanglan ta ni Jesus Christ nga mo'y muluwas sa atong pagkamakasala aron makaigsunan dad-on ta niya ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Okay, may na maklaro na to higalag igsuon nga kining atong relasyon sa Dios tininuod gyud ni. Ha? Klarohon gyud nato, tininuod sineryoso gyud, di kay alagad-alagad lang, simba-simba lang, ha, basa-basa lang, ampo-ampo lang, tininuod gyud, basa gyud, ampo gyud, simba gyud. Ha? Amen. Can I get amen diha sa inyong mga kining comment mga kaigsuonan? Amen. Okay. So klaro kayo mga kaigsuonan nga kining sugo ni Ginoong Hesukristo ang bunyag. Okay, kinahanglan dunay bunyag mga kaigsuonan. Okay. So padayon ta. Diya sa bagong tugon ang bagong pagigsaad nga hubad sa Biblia, mabasa nato niya mga kaigsuonan diya sa inyong mga Biblia pod. So niining mga bersikuloha atong makita nga ang pagbunyag or ang pagbawtismo sa tubig kabahin sa katapusang sugo ni Hesukristo. Ha? Katapusang sugo ni Ginoong Hesukristo sa dayon yang kayab ngadto sa langit. Okay, take note. Sawa pa siya ni ascend ngadto sa langit, kinabanhaw man siya. After 3 days namatay siya.
apan nabanaw siya sa katulong adlaw mga kaigsunan og ni kayab siya padung sa langit, ni kayab siya padung sa langit og nagbilin siya sugo nga kinahanglan di ay mga kaigsunan himuong tinun-an katong mga katawan nga masangyawan sa mga disciple niya unya bunyagan. So in short, balikon ako, ang bunyag sugo ni Kristo. Akong pangutanan na sab, nabunyagan ka na ba? Pastor, nabunyagan naman ko. Kanus nabunyagan. Basta katong gamay pa ko, nag-uha-uha pa ko, pastor. Mao ba? O sige, katong nag-uha-uha pa ka, gamay pa kang bata. Gihimo ba kang tinun-an ato? Nay nagsulti nimo, nay nagsangyaw nimo? Gisangyawan ka? Ingon man diri sa Biblia nga himuon sang tinun-an. Unya inikaw man bunyagan. Mangutana ko ninyo, gihimo ba kang tinun-an sa imong mama? Basin gani imong mama dili pud tinun-an. Dili pod disipulo Ginoo, dili pod wala pod nagkat-on og Biblia kay sunod ra pod sa leader sa relihiyon nga wa pod nagtudlo sa kasulatan. Wa pod gitudlo ang Biblia. Mao nay pangutana nga dalag tangag nga kanang ganti, no? Nga atong klaruhon mga kaigsunan kung nagsubay batas Biblia. Kinahanglan atong klaruhon kung nagsubay ba ning atong religion sa Biblia. Kay kung wa gani nagsubay sa Biblia mga kaigsunan, giilad ra ka. Sakto mo nay klarong pagkaistorya mga kaigsunan kanang doktrina nga gitudlo gani di religion ninyo kanang inyo nga grupo sa relihiyon, kung wala gani na nagsubay sa Biblia, naghimo-himo lag doktrina nga wala nakapasikat sa Biblia, igsunog yala ilad na napay bunyag nga bayad. Why bayad ang bunyag mga kaigsunan? Why bayad ang bunyag? Why bayad ang kasal? Why bayad ang paglubong og minatay? No? Di mangwarta. No? Igsunog gigala, mangutana ko nimo, nabunyagan ka na ba? Atong pagagamay na ko, pastor, gibunyagan ko. Ang pangutana nimo, gitudluan ba ka sa pagkabunyagi? Gitudluan ka? Basin wala pod. Basin wala pod. O wala gyud kay unsa man paghimong tinunan nga di pa magani kabulong mo istorya, di pa kabulong mo sabot kay wa pay gidulaw intawon ang bata mga kaigsuonan. Una-hunaan na ninyo kung nagsubay ba sa kasulatan kanang inyong religion nga inyong namatag kahayag. May nang maklaro na ito makigsunan. Karon mga panahon na, amo na yung iwali ang unsay tinuod. Di na may magpugong-pugong igsoon. Kay panahon na ni nga maghinulsol ang mga tao, magbago ang mga tao, pasalamat as Ginoo nga, wa ta napilog COVID din sa tuong lugar, pasalamat as Ginoo igsoon, nga tagaan patag chance nga magbago sa itong kinabuhi, pasalamat as Ginoo makigsoon, nga gitagaan patag chance nga mag-usab sa imong kinabuhi, magsunod nas kabubuton sa Ginoo, biyaan na imong mga lain og bisyos kinabuhi, maghinulsol, pasalamat as Ginoo. Okay. So, balik ta. So, kabayan kini sa sugo ni Ginoong Kristo, dayon niyang kaya padung sa langit. Okay, ikaupat nga punto mga kaigsunan, letter D. Ang naandang buhat sa mga apostoles. Uy, namunyag po di ay ang apostoles? Namunyag po. Namunyag si Juan Bautista, namunyag si Jesus Christ, namunyag po ang mga apostoles. Okay, itong basahon mga kaigsunan. Okay, ito sang ako sultihan sa timo ha. Okay, human sa pagkayab ni Kristo, ang mga apostoles nagbuhat sa pagpangbautismo sa tubig, ingon nga sugo sa ilang Ginoo. Atong Ginoong Jesucristo, sukad gayod sa adlaw sa Pentecostes or the 50th day gikan sa ihang pagkabanhaw mga kaigsuonan. Ang gituhuan sa kadaghanan nga maoy sinog gitawag nga iglesia or ekklesya. No? So ni ining adlaw si Pedro nga nagwali sa katawhan miingon, atong mabasa makigsunan Buhat Kapitulo 2 versikulo 38. Ang balikon Buhat Kapitulo 2 versikulo 38. Atong basahon mga kaigsunan para maklaro gyud. Doon na may mga Biblia diha, palihog ko og basa mga kaigsuonan. Buhat Kapitulo 2 versikulo 38. Okay, nag-ingon diri mga kaigsunan. Unya miingon si Pedro kanila,
ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala. Apil di ay ang mga apostoles, namunyag sila sa mga katawhan nga naghinulsol mga kaigsunan, gihimo nila nga tinunan, ilang gisangyawan, no? Kinahanglan di ay, kinahanglan maghinulsol. So dunay sa base sa ni San Pedro mga kaigsunan, nagtuo ba mong santos? Tuo tag santos, mutuo tas ilang gisulti. Ingon si San Pedro, kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag. Okay. Klaro? Kinahanglan maghinulsol. Ang kinahanglan means you must or it is a must. No? Kinahanglan maghinulsol. Nya sunod magpabunyag. In the name of Jesus, no, giawag sila mga kaigsunan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nga magpabunyag or maghinulsol nya magpabunyag. So mga kaigsunan, klaro kayo nga bisan gani si San Pedro nag-awhag sa mga tao nga maghinulsol unya magpabunyag. Unya unsay giingon sa sunod nga passage, aron pasayloon ang inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Sa tupad dunay gift mga kaigsunan ng Holy Spirit nga mokunsa din kaninyo sa dihang imong gituman ang sugo sa Dios. Sama itong nahitabo ni Ginoong Jesucristo nga present kayo ang Father, ang Son, si Jesus Christ unya ang Holy Spirit, no? Nadungog dito sa langit, ang tingog nga nagingon, kini ang pinangga kong anak, no? Pamatia siya. Unya dito si Jesus Christ nagunitan ni Juan nga bunyagan. Unya dito ni kunsad nga sama sa dagway sa salampati nga mao kato ang Holy Spirit mga kaigsunan. So present mga kaigsunan kining three persons, no? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Okay, klaro? Klaro kayo mga kaigsunan. Okay. So arita padayon ta mga kaigsunan nga ang bersikulo 41 nagapadayon daghan kanila mituo sa iyang mensahe. Ito pa mga kaigsunan, dunay gipadayag nga mensahe ang apostoles. Dunay gipadayag nga mga mensahe parting paghinulsol, dunay gipadayag nga mga mensahe sa wala pa sila bunyagi. Klaro mga kaigsunan, dili di ay dayon bunyagan ang tao. Ngano man, pastor, nga dili bunyagan? Yes, kinahanglan dili sa bunyagan dayon. Kay kinahanglan sa makadungog sa mensahe sa Dios. Kinahanglan sa nga mahimo tinunan. Kinahanglan sa nga maghinulsol. Unya magpabunyag. Okay, klaro. So, dili basta-basta mga kaigsunan ang seremonya sa pagbunyag. Tungod kay na ay mga requirements mga kaigsunan. Okay, dili siya basta-basta. Okay. So dunay na nga atong tan-awon basahan nato mga kaigsunan padayon ta sa verse 41, daghan kanila mituo sa mensahe og nagpabunyag, mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Imagine mga kaigsunan sa ilang pagsangyaw sa pulong ni Kristo, sa pagsangyaw nila sa Ebanghelyo mga kaigsunan, adunay nadugang nga 3,000 ka mga tawo. Okay, 3,000 ka mga tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo nitong adlaw. Mangutana ko ninyo, ang bata matawag ba na nimo mga kaigsunan nga kining magtotoo? Giunsa nimo pag verify nga nahimong magtotoo ng bataa? Naamang ko'y bunyag sa relihiyon, nga dunay relihiyon nga dako kayo nagbunyag sa bata nga wala gatudlo ang kasulatan nga bunyagan ang bata. Wala dinhi mabasa makaigsunan sa kasulatan nga kining usa ka bata kabalo nang hinulsol, no?
pangutan ako no, klaro ako no, naman mo'y common sense no, naman tay common sense tanan. So pangutan ako no ng inyong batang gamay, na may batang gamay niya sa inyong balay. Pangutan ako no, bisan ka ng ganing mga nagidad og 3, 2, dili pa nakasabot ka ng 1 anyo, di pa nakasabot, imutudluan, di pa na siya mahimong tinunan. Pero kung dali sa diya nga, on the process nga magkat-o na siya, mahimo siyang tinunan, hantod nga makasabot siya mga kaigsunan sa Ebanghelyo. Unya, kasabot siya, kinanan ko magginulsol, ay, nakasala day ko, dunay realization magigsunan ang tao. So, dapat makarealize siya nga makasala siya. Para kabalo siya, unsay iyang hinulsulan. Unsay mga salaan nga dapat niyang biyaan. So, kinalan ang usa ka tawo nga sa dili pa siya bunyagan, kinahanglan maka-acknowledge siya kung unsay iyang kakulangan sa iyang kaugalingon. Unya, kinalan maka-acknowledge mo ng tao nga kini diyang pagbunyag, sugo ni sa Dios, dili ni sugo sa tao. Dili ni sugo sa pastor, dili sugo sa propeta, dili sugo kato si John the Baptist, matawag man to nga propeta magisunan. Pero dili sugo ni Juan Bautista ang pagbabunyag. Atong klarohon na, dili sugo ni Juan Bautista. So, sumala pa sa ginapamulong ni Ginoong Hesukristo nga ang bunyag, ang paghimo ni mga butanga, sugo ni pagtuman sa sugo sa Diyos, mga kaigsunan. Atong klarohan. Maklaro ninyo mga kaigsunan para dili mo mailad mga kaigsunan. Kung nailad mo, matha ang inyong mga mata. Pag mata na mga hingatulugon, ablihi ang inyong mga hunahuna o ang inyong makasing-kasing sa pulong sa Diyos para maklaro gid ninyo ang klaro gid nga pulong sa Ginoo. Okay. So, doon ay mga 3,000 kataong na dugang nitong pundok mga kaigsunan. Uban pang mga bersikulo mabasa na to diha sa Buhat kapitulo 8, bersikulo 12, naapod sa kapitulo 10, bersikulo 48, naapod sa bersikulo 16, kapitulo 16, bersikulo 15, tanawa ilista lang. Naapod din na sa Buhat kapitulo 33, kapitulo 18, kapitulo 18, bersikulo 8, okay. Tanawa lang ninyo mag-igsunan. Daghan kayo. Di na ito mahurot o basa mag-igsunan ka na ito. At ito ang sunod nga punto. Okay. Kini mga kaigsunan ang bunyag usa ka hulagway or ang hulagway sa paglubong. Unya, paghawas aron magpuyo sa bag-ong kinabuhi. Okay. So hulagway kini sa funeral or lubong mga kaigsunan. Paglubong. Unya, paghawas bag-ong kinabuhi mga kaigsunan. Okay. Lain sa kayo kung ilubong ka dito sa yuta, dili ka kakuan, dili ka kahawas, dili ka kining ilubong ka sa yuta dito nya buhi pamangka, muna nga usa lamang kini ka hulagway nga ang kining tubig maoy mahimo nga imong lubnganan inig hawas nimo bag-o kanang tao mga kaigsunan magpuyo na sa bag-ong kinabuhi. Unsa may giingon sa kasulatan, unsa may mabasa nato dinha mga kaigsunan. Okay. Ang tinuod nga pagtuo diha kang Kristo nagpasabot kini mga kaigsunan nga ang usa ka tawo nga magtotoo nagaisip sa iyahang kaugalingon nga siya patay na ngadto sa sala. So pasabot na ginulsol na patay na ko sa pagpakasala, dead to sin. No? Ako nang talikdan, ako nang biyaan ang ako mga sala. Patay na sa sala. Muna nga imong ilubong ang imong kaugalingon kay patay ka na sa sala. Unya inighawas nimo tubig bag-o na nga pagkatawo mga kaigsunan, no? Patay na sa sala ug sa atong kaugalingon ug sa mga kalibutanon nga mga butang diri atong kinabuhi mga kaigsunan. Unya inighawas magasugod na sa kinabuhi alang lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Alang lamang sa atong Dios nga maoy manluluwas sa atong kinabuhi mga kaigsunan. So mao kini ang gihulagway diya sa Roma kapitulo 6 bersikulo 4. Okay, mabasa ba na nato pastor? Basa mga kaigsunan Roma kapitulo 6 bersikulo 4. Unsa may giingon diha mga kaigsunan ni San Pablo? Roma kapitulo 6 bersikulo 4. Tungod diini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya. Gilubong kita uban kaniya. Dito sa tubig mga kaigsunan. This is a symbol of
that is an illustration of funeral or paglubong mga kaigsunan. Unya, okay, basa padayon ta mga kaigsunan. Pag bunya kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom samahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. So ang pagkabanhaw is pagsaka, pasabot magison gikan sa patay ni banhaw ni hawas gikan sa kamatayon. Ni hawas nimo magisunan bag-ong kinabuhi. Mao na ang illustration sa bunyag mga kaigsunan. Okay? Klaro kayo ang giingon ni San Pablo mga kaigsunan. So mao kini ang gihulagway diha sa sulat ni San Pablo, Roma Kapitulo 6, versikulo 4, inyong mabasa diya sa inyong mga Biblia, mga kaigsunan. O tuon nini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya, o miambit sa kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanaw sa mahimayang gahom samahan, kita usab magapuyo diya sa pagong kinabuhi. O pinaagi sa pagbunyag sa tubig mga kaigsunan, ang usa ka tawo magasugid sa dayag may tungod sa iyang pagtuo. So kining pagbunyag makigsunan usa pod ni sa kaning gitawag nga pagpadayag sa imong kaugalingon nga ikaw naghinulsol atubangan sa daghang mga tao. So imposible nga way makita nimo kung dunay baptism, dunay mga tao makita nimo. Una ana katong mga tao nagbunyag nimo. Ikaduha katong mga tinun-an nga nikuyog sa nagbunyag nimo. Ni katulo ang mga taong naka-witness nga dili mga magtotoo nga uy si Juan ay si Dudong Pedro ay si Dudong John uy nagpabunyag ay naghinulsol na ni siya. So ang bunyag magigsunan usa ka pagsugot sa sugo sa Ginoo kay part na sa sugo ni Kristo, no? Unya dead to sin and then alive in Christ. Bag-ong kinabuhi, magsugod sa bag-ong kinabuhi mga kaigsunan. Okay. So klaro. Unya padayon ta. Okay. So pinaagi sa pagbunyag sa tubig ang mga tao nagasugid sa dayag may tungod sa iyang pagtuo kang Kristo, pinaagi sa usa ka tulumanon nga nagahulagway sa iyang pagkamatay ngadto sa iyang kaugalingon ug sa sala og paglubong sa daang pagkatao og sa iyang bagong kinabuhi alang kag Kristo sa diyang mihaw siya mga kaigsunan. Okay. So atong tanawan ang so ni letter F nga punto. Okay, mga hinungdan nganong ang bunyag sa tubig ginabuhat pinaagi sa pagtuslob o dili pinaagi sa pagbubo o pagwisik-wisik sa tubig. Okay, klaro ho nito mga kaigsunan nga ang mga disipulo mga kaigsunan bisan ang atong Ginoong Hesukristo si Juan Bautista nagabunyag dili pinaagi sa pagwisik-wisik sa tubig or pagbubo lamang sa tubig. Atong tan-awon una nga rason makita na to kining mga keywords, mga keywords nga naa sa Biblia. Una nga keyword, daghan magtubig. Okay, daghan magtubig. Ang bunyag diha sa Biblia or biblical nga baptism or biblical mga kaigsunan nga bunyag nagaginahanglan og daghang tubig. Mabasa na to sa Juan Kapitulo 3, versikulo 23 mga kaigsunan. Namunyag usab si Juan dito sa Inon dili layo sa Salem kay daghan magtubig dito. So una nga makita to nga keyword sa bunyag, daghag tubig. At kanang daghag tubig mga kaigsunan. Okay, dili kay gamay rang tubig. Okay, sunod mga kaigsunan. Ginahimo nila nini. Mabasa to sa Biblia. Ang keyword nga nagingon, ginahimo sa suba sa Jordan. Okay. Ang usa sa pinakadaghag tubig nga source dito sa ilang dapit sa Israel, mga kaigsunan, kining suba sa Jordan or the Jordan River. Ang Jordan River, mga kaigsunan, adto dito ginahimo nila ang bautismo kay daghan magtubig dito. Daghan pug tubig sa Jordan River, mga kaigsunan. Atong tanawon, ang bunyag sa tubig ginahimo sa suba, dili sa templo, dili sa simbahan, dili sa simbahan, dili sa templo, kundi ginahimo dito sa suba sa Jordan ang ilahang bautismo, mga kaigsunan. Unya dili pod sa balay. Marcos Kapitulo 1 versikulo 5 o Mark chapter 1 verse 5. Ang tanang tawo sa lalawigan sa Judea ug syudad sa Jerusalem
nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Namati sila kang Juan, mga kaigsunan. Unya ila pong gisugid ang ilang mga sala, no? O gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. So si John the Baptist dito nagbuhat sa bautismo dito suba sa Jordan. Akong doon na may concern, pastor. Kano di basin di og kining siwan nadala ra tug kabo, no? Dito sa suba sa Jordan. Mga kaigsunan, kung pwede pa lang yung dito ras templo, gano gud dili nga magdala slag usa ka planggana adto dadon sa templo, magdala slag usa ka planggana, magkuha sila og kaning tubig kan sa Jordan River panitan. Nya dadon nila dito sa sinaguga. Mahimo man tanan nila kung ang biblical nga bunyag parehas parang inyo nga kuan kana wisik-wisik lang ilang tanang ginahimo. Makita unta mabasa tanan sa Biblia magigsunan nga nikuha sila og tubig dito sa Jordan River, unya ilang gidala sa sinaguga, unya ilang gipisik-pisikan ang bata, ilang gibubuan ang bata. Wala dili mabasa igsuon nga nikuha sila dito tubig, gibutang og panaksan, gibutang og bal, unya ang katong bata gikugos, unya gibubuan, unya gipisik-pisikan. Igsoon gala, wala nato na mabasa. Dili nato na mabasa, mga kaigsunan. Wala na nila ginabuhat. Kay ang bata dili pa kandidato sa bunyag, no? Unsa man di ay ng bata, pastor, sumala pa sa kasulatan sa ilang nabatasan nga ang bata ihalad sa Dios, dili bunyagan. Maniklaro ha? Dili bunyagan. Uy, sa ato pa kining among ginabuhat, pastor, sa among dakong relihiyon, di ni biblikal. Dili biblikal. Klaro nga pagkaistorya, dili biblikal. Wala nang subay sa biblikal nga standard nga gisultis Biblia, nga gihimo sa mga apostoles. Kinsa may nagbuot-buot ini, pastor? Pangutan-an ng inyong leader kung kinsay nagbuot-buot ana nga wa man na gisultis Biblia, wa man na gitudlo sa mga apostoles, wa pud gitudlo ni Ginoong Hesukristo. So kinsa may nagbuot-buot ana? Ang inyong leader sa simbahan. Mo na makigsunan atong klarohon kung ang atong religion, ang ato bang pundok sa relihiyon nagtudlo ba sa kamatuoran, nagtudlo ba sa biblical gyud nga pagtulunan, wa ba gyud naghimo-himo og iyang kaugalingong pagtulunan nga wala gitudlo sa Biblia. May nang maklaro makigsunan kay kung ikaw nahitipon sa grupo nga wala nagtudlo sa kamatuoran, igsunod gala giilad ka lang. Ato nang klaro pag-istorya, giilad ka lang sa imong leader. Mo na nga klaruhan ninyo. Kung gusto mo musunod sa Ginoo, sunod mo sa Ginoo. Kung di gyud mo ganahan diri sa amoa, kung di gyud mo ganahan nga kuan ingnan ang inyong pare nga dre magbautismo ta, maghinulsol mi dre, undangon nato ni mga bisyo, undangon nato ni mga kahilayan, maghinulsol na ta dre, unya di na ta mosimbag Dios dre. Inana, pwede ra kamo ganahan, di mo ganahan sa amoa. Hala pag kuan mo padayon mo tangtangan na yung inyong mga idols, tantangan na ng inyong mga kailayan. Hala, kay kung ganahan dyan mo nga kamukha mo, sige, padayan mo, pero kung ang inyong leader ganyan mag-isan, dili gin mo buhat na, ginbitan lang tamo nga, pangita gin mong simbahan, nagtudlo sa kamatuoran. Mo na akong klarong pagka-istorya. Biyain na lang gin ng inyong pundok nga wala nagtudlo sa kamatuoran, kay posible, dakok yung posible nga maapil jud ka silot. O maapil jud ka silot, daghan kay mga tao, mga buutan ng mga Roman Catholic. Daghan kay mga buutan ng mga taong Roman Catholic, pero wala matudloi sa maayong pagtulunan gikan sa pulong sa Ginoo. Wala matudloi sa kamatuoran gikan sa balaang kasulatan. Mauluoy ko mga kaigsunan sa atong mga kaigsunan ng mga Roman Catholic ng mga buutan, no? Nga wala gitudlo ang kasulatan. Remember this, ignorance of the law excuses no one. Bisan pagwa ka kahibalo, bisag wa pa ka kahibalo sa balaod, sa diyang imong gilabag ang balaod sa Dios, do na gisilot, do na gipinalti. Makabayad jud ka penalty, mga kaigsunan, kay imong gilabag ang balaod sa Dios. Paglabag sa balaod sa Dios, paglabag sa sugo sa Dios. Ingon ang Ginoo nga himuon sang tinun-an. Ang saan kung paghimong tinun-an ng bata, di pa man nakasabot, di pa man nakabalong mo inulsol, di pa man nakabalong mo ingon nga, yes, I believe that.
Mingon ba ng bata nga, nito ako ana, ma, nito ako na pa. No? Unya, kung mabasa sa nato mga kaigsunan, ang biblical nga bunyag, magpabunyag. Pasabot mga kaigsunan, usa ni ka voluntary decision. Take note, usa ka voluntary decision mga kaigsunan ang pagabuhaton sa usa ka tawo nga magpabunyag. Karon, kung ang bata inyong gitulod nga bunyagan, napa ba siya voluntary decision nga magpabunyag? Unsa may gingon sa Biblia? Maghinulsol unya magpabunyag or kanang himong tinun-an unya bunyagan. Dunay voluntary magigson nga ang tao gid mo'y mo desisyon nga siya magpabunyag. Dili ka tinuklod sa pastor, dili ka tinuklod sa imong leader, dili ka tinuklod sa imong mamagpapa. Wala ka gituklod sa laing tao aron ka bunyagan. Ikaw gyud mismo mo desisyon nga magpabunyag ka. Imuha ng desisyon. Klaro pag-istorya, desisyon gud sa tao nga gusto siyang mosunod sa sugo ni Kristo. Ako pangutana, kung di ka mosugot sa sugo ni Kristo, unsay ipasabot ana, nakasala ka wala? Nakasala. So daghang mga taong nakasala. Kung wala pa mo nagtuman aning sugua, nakasala ka. Karon nga nakahibalo ka, kung unsa di ay kini nga sugo din ni Kristo, unsa may imong buhaton? Ikaw magdesisyon. Di ka itukmod, pero gisultian ka na nga maunay angay nimong buhaton, magginulsol ka sa imong mga sala. Gihimo sa kang tinun-an, basaha ang Biblia or magpatudlo ka sa pastor, magpatudlo ka sa alagad sa Dios, unya magpabunyag, no? Hinulsolan imong mga sala, biyaan ang imong mga sala. Sa ako pod nga side mga kaigsunan, dili ko basta-basta nga mobunyag og tao nga wala naghinulsol. Gusto ko nga iya jong voluntary na nga pastor. Ako nang hinulsolan akong mga sala. Ako nang gibiyaan akong mga kahilayan. Muna klaro nga ni volunteer gyud siya nga magpabunyag. Iya jong gisurrender iyang kaugalingon sa sugo ni Kristo nga magpabunyag. Muna nindot. Dili kay tinukmod sa ginikanan. Dili tinukmod sa alagad sa Dios, dili tinukmod sa kining silingan, dili tinukmod ni bisan kinsa, kundi ikaw mismo mo imo desisyon. Ayaw og pag-agad sa desisyon sa uban mga kaigsunan. Imuhang desisyon ang pagsunod sa sugo sa Dios. Imuhang desisyon. Ayaw paabutan mga kaigsunan nga itukmod kag laing tao. Nga ganahan na Ginoo nga ikaw gyud mismo mo decide nga maghinulsol ka. Total, imuha man po ng kaayuhan nga maghinulsol ka. Imong biyaan imong mga sala. Talikdan nimo ang pagsimbag dili tinon nga Dios. Talikdan nimo ng mga pag-ampo nga way klaro. Imong talikdan ng imong mga bisyo ug kahilayan. Ang sapa na mga bisyo ug kahilayan sa kalibutan, daghan kayo. Daghan kayong talikdanan mga kaigsunan, daghan kayong biyaan mga kaigsunan. Kinahanglan Dios ang biyaan unya magpabunyag. So inana mga kaigsunan ang proseso sa bunyag nga dili mahimo sa bata. Klaro na mga kaigsunan, dili mahimo sa bata kining maong butang before magpabunyag kanang asaman kanang pagtuman sa sugo sa Dios. Mahimong tinun-an, lisod kayo himong tinun-an ng bata. Ang bata gani mahimong tinun-an grade sana kanang gikan sa nursery padulong sa kinder, lisod pa magikan tudlon pero at least nahimo silang tinun-an, no? Pero akong pangutana, ang mga teacher gani sa DepEd, wala man gani katudlo kasagaran sa mga teachers sa atuang nasod, dili katudlo og Biblia dias ilahang eskwelahan. So wala pa nahimong tinun-an ng mga bata. So dapat unta ang mga estudyante nato diha sa mga estudyante nato sa kanang eskwelahan gitudloan unta sa balaang kasulatan. Aduna ko'y nabasa mga kaigsunan nga usa ka article nga kung ang Biblia unta gitudlo sa mga teacher diha sa eskwelahan, wala untay mga dagko, kadagko unta nila, dili unta sila mapuntas prisuhan. Karon, ang katong mga napuntas prisuhan, dito na sila nakakita nga dunay Biblia. Dito na sila nakabasa nga dunay Biblia. Dito na sila nasangyawan nga ang pulong sa Ginoo importante kayo. So doon na may mga magwawali dito sa prisuhan. So nakaanggo sa silang sala, dili unta to, malikayan unta to nga mapriso sila kung gitudlo pa ang balaang kasulatan,
Kitudlo pa ang pulong sa Ginoo dinha sa mga eskwelahan. Mga kaigsunan, walay laing pinakanindot nga moral standard sa kalibutan na arag yun makita sa pulong sa Ginoo. Sa asa mo mangita mga kaigsunan o mga moral standards gikan sa lain-lain nga mga religion. Confucianism, unsa pa na kanang dan nga mga nisim-nisim na sa social studies. Walain nga pinakanindot nga moral standard sa kalibutan, Kristyanismo mga kaigsunan. Kristyanismo, dili Katolisismo. Ikomparar niya, dili Katolisismo. Ang nindot nga moral standard, Kristyanismo. Dili Katolisismo. Daghan mitong Catholics tuas prisuhan. Unya pagabot prisuhan, salamat sa Ginoo kay nasangyawan o alagad sa Ginoo. And then nabag-ong kinabuhi, nag-usab sa kinabuhi, natagaag parol, unya nakagawas. Pagawas na himong pastor. Di ba malipay mo anak ngagikan sa pagkadik-adik na himong pastor. Gikan sa bisyoso, gikan sa pagkahimamatay tao, nahimong pastor, di mo bang malipay, anak? Kadaga mga ginikanan nalipay nga, ay, salamat in taon, akong anak nagbag-o na. Unawi mga ginikanan nga mag-uol, nga ilang anak nahimong born again. Naig mga ginikanan nga nag-uol, nga nahimong Kristohano ng ilang anak. Wa ka nalipong? Pasalamat ka? Excuse me. Pasalamat kay Igsoon nga ang imong anak nga buluyagon na bag-o. Amen? Ayaw mo kagol kung doon mo'y mga parente, higala, mga minas kinabuhi. Sorry, nga nagbag-os kinabuhi. Pila ko tubig, mer. Nagkarat akong tunlan. Ayaw mo kagol. Ayaw mo o kalagot. Ayaw mo o kaning kalisang. Nganduna mo'y mga minahal sa kinabuhi. Nga nagbag-o. Dapat mong malipay. Nga kanang inyong mga anak tudluan sa pulong sa Ginoo. Di mo malipay, anak. Klaro na pagkastorya, no? Balik ta sa tuang kuhan. Balik ta sa tuang punto mag-isunan. Amen. Okay, padayon ta mga kaigsunan. Kining ginahimo nila sa Suba Sordan, kining bautismo mga kaigsunan tungod kay daghan ang tubig dito nga pwedeng ikaduslob mga kaigsunan ang usa ka tawo nga magpabunyag. Okay. Number 3 nga keyword atong tan-awon mga kaigsunan. Number 3. Mihaw-as sa tubig. Okay? Keyword na siya. Tan-awan niya sa inyong Biblia. Mihaw-as sa tubig. Tan-awan na, mabasa ba na mga kaigsunan? Mabasa. Okay, number 3. Si Jesus gibunyagan pinagi sa pagtuslob kaniya diya sa suba sa Jordan. Mateo kapitulo 3 versikulo 16. Okay. Basa. Mateo, tanawan yung Biblia diha. Kabalo ba mo ukab yung Biblia? Kasagaran na ba sa mga kigsunan na itong RC, di kabalong mo ukab Biblia in tawon. Kay di man mubasa. Muna karon pagkaton mo magbasa, I challenge you. Nindot kayong basahon ang pulong sa Ginoo. Ayaw mo pag ignorante, ayaw mo pag ignoy anang Biblia. Ang inyong leader sa simbahan, giilad ra mo nga di mo pabasahon ang Biblia kay makabuang kuno. Sayop na nga kuan kanang logic nga ilang gihatag, sayop na nga kaning panghadlok kay dili tinuod makabuang ang Biblia. Ang makabuang kanang bisyo, ang makabuang kanang mga butang nga makadaot sa imong lawas, mo na makadaot, makabuang, no? Unsa pa? Sabo, makabuang na. Undangin niyo yung sabo. Undangin na yung bisyo mga kaigsunan. Undangin niyo yung suyop, makadaot sa inyong lawas, no? Di na maayo. Templo ng inyong lawas Ginoo, ayog daotan ng lawas ninyo. Kay pinangga mo sa Ginoo. Agi itong basahan, Mateo kapitulo 3 versikulo 16. Sa pagkahuman gayud og bunyag kang Hesus, mihaw-as siya sa tubig. Mihaw-as sa tubig day.
Ako pangutana, makahawas ba dahil tubig ka ng bunyagan nga pisik-pisik? Doon na ba'y matawag nga hawas sa tubig? Dili. Kay kung pisik-pisik lang, panitan na, ano yung tubig dire? Gihatag nga tubig dire? O, asa ako sa imnon. Ay, nani, panitan. Tubaga ko na ko. Pwede ba kang makatunlob din eh? Ha? Imong kuan, kanang tunlob, but pasabot o immerse. Okay, ako sang balikon, mobile sa Greek word mag-igsunan sa baptise means baptizo in Greek word baptizo. In English mag-igsunan to immerse, no? To immerse. Aron pag tuslob. So unsa man nimo pag tuslob mag-igsunan imong lawas dinhi nga gamay ra man tubig. So may tabuan ni either buo or pisik-pisik. Dili gid sa tunlob kay kung tunlob tibuok nimong lawas, no? Unya inigkahuman nimong tunlob mo hawas. So dunay tunlob ug dunay paghawas. Okay? Unsa man nimo pagtunlob og gamay rang tubig og ibisbis ras buna. Ipisik-pisik ras buna, dili tunlob na, pisik-pisik na siya or buo ra. So dili na mao. Ang gibutang sa Biblia ang practice magigsunan tuslob og hawas. So dunay pagtuslob og dunay paghawas. Okay, klaro na mga kigsunan. Si Jesus Christ atong implo, atong example. Okay. So pagkahuman gayud og bunyag kang Hesus, mihawas siya sa tubig. Okay. So hinaot nga inyo ning nakuha nga keyword mga kigsunan. Onya number 4, miubog sa tubig. Kining keyword miubog sa tubig. Tan-aw na to. Si Felipe nagbunyag sa Yunoko. Okay, si Philip makigsunan, usa ka disipulo na Ginoong Jesucristo. Sa diha nga kining maong opisyal nga taga Ethiopia makigsunan, nagbasa sa kasulatan sa bahin sa kasulatan ni propeta Isaiah. Unya diha si Felipe uban na nakat og tungha sa Felipe dito. Unya kining nangutanas Felipe nya kasabot ka na imong gibasa sir. Mo to gipasabot lang sorya nagistoryahanan sila ni Felipe ug katong Yunoko magigsunan ni pagkahuman ato sa ilahang pag-istoryahanay. May dito sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 38 ato mabasa makigsunan. Buhat kapitulo 8. Palihog kog basa. Buhat kapitulo 8. Okay. Buhat kapitulo 8. Okay. Ang maong Yunoko mga kaigsunan ni desisyon. Unsa kay desisyon sa maong Yunoko? Buhat kapitulo 8 bersikulo 38 mga kaigsunan. Unsa may gingon dinhi? Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe. Nagsakay man siya karwahe ato. Og silang duha nanaog. Sa to pa si Philip ug katong maong Yunoko nagsakay sila sa karwahe. Unya ninaog sila. Unya miubog sa tubig og gibunyagan siya ni Felipe. Niubog sa tubig or miubog sa tubig. Unsa man miubog? Mi-immerse. Nitunlob sa ato pang laing pinulungan nato magigsunan, miubog or mitunlob. Sa ato pa dunay immersion, no? Ni-immerse dito sa tubig mga kaigsunan, nitunlob. So klaro nga ang bunyag dili pisik-pisik, dili buo, tunlob, ubog. Okay, klaro. So kanang inyong bunyag nga dili biblical ilad na. Klaro. Nga dili biblical sa to pa ilad na kay wa man nagtunod sa Biblia. Gipatuo ang mga membro nga mauni saktong bunyag. Dili. Ang bunyag nga ginabuhat sa mga apostoles ug sa tong Ginoong Jesucristo pinaagis pag-ubog, pagtunlob mga igsunan unya muhawas. Klaro na. Hinaot ko nga nasabtan, klaro kayo. Kung doon na may komentaryo, comment lang mo mga igsunan. Ato na nga tan-awon unya. Okay, mo reply lang unya ko human sa broadcast. Ako mabasa inyo mga comment. Di ko kabasa sa inyo mga comment karon kay wala ko'y monitor karon. Okay? So, klaro na siya magigsunan. Okay, sunod. Number 5 nga keyword. Gilubong kita uban kaniya. Gilubong kita uban kaniya. Keyword number 5. Okay. Ang pagbunyag or bautismo pinaagi sa pagtuslob sa tubig. Nagahulagway o ilustrasyon sa kamatayon. Usa ka ilustrasyon makigsunan sa kamatayon. Paglubong o pagkabanhaw at onya kaning pagkabanhaw kaning bag-ong kinabuhi nighawas nimo mga kigsunan. Onya
Mabasa na to kini sa Roma Kapitulo 6, versikulo 4. Okay, tanawa. Roma Kapitulo 6. Isulat din na. Isulat. Isulat diya sa inyong mga papel, diya sa inyong notebook. Kung wala mo Biblia din ha, isulat sa inyong human aning broadcast, tanawa sa inyong Biblia kung naa bagyod. Gisulti bagyod sa Biblia, klaro bagyod. May nang makakuan jud ka kanang ikaw joy makadiskubre mga kaigsunan. Okay. Roma Kapitulo 6, versikulo 4. Roma 6:4. Tungod niini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. So usa ka ilustrasyon sa paglubong mag-igsunan sa imong daang pagkatao, sa imong mga sala, sa imong mga gibiyaan mag-igsunan. Mura na sa ilustrasyon sa usa ka patay mag-igsunan nga gibiyaan na gyud ko ni mama. So di ba kanang patay mag-igsunan do na siya gibiyaan, no? Okay, nakuha niyo ang illustration sa kanang paglubong. Mga minahals kinabuhing taon kanang nagdangoy-ngoy kay ang ilang minahals kinabuhi nga namatay namiya na, no? Inana sad mga kaigsunan, ang atong pagbautismo nagsimbolo kini sa paglubong sa atong karaang pagkatao, nga atong gibiyaan ang atong mga kahilayan, atong biyaan ang atong sayop nga pagsimba, atong gibiyaan ang atong mga bisyo, atong gibiyaan ang atong mga kasalanan, mga bati nga sinultihan, mga pamalikas, unsa pa nang mga dili maayong istorya, kanang mga sige panglibak, sige panaot sa ubang katawhan nga kana kay ato sang klaruhan na kaning istorya nga libak. Nanay uban nga wala kasabot aning libak. Kay nagtuo sila ng uban nga kung maghisgot tag laing tawo, libak dayon dili. Karon ako niya dunay klaseng hisgot, duha ka klaseng hisgot. Ang usa gitawag nga constructive criticism, ang usa gitawag nga destructive criticism. Okay, panalitan. Maghisgot ta sa usa ka tawo. Unya ang atong gisgutan about niya nga siya kining palitan. Ala, si kuan ba, si Wilmer ba kining na priso. For example, God forbid lang. Hala si Dudong kuan ba, si Dudong Amboy ba na priso ngano man. Kanang nasakpan dito sa kuan, kanang gaysano kay nangawat, nangupit, unya nakitaan. Nakitaan. So nagigala, wala ka ng libak, nagsulti ka, naghisgot kag tinuod. So wa ka ng libak kay ang imong giistorya tinuod man, no? Pero gani panitan libak gani inani ang iksina sa libak. Panalitan ha? Hala si kuan ba, si Inday ba, no? Gadala-dala og kuan kanang uyab, no? Hala basin galibin-libin na sila. Ano din? Basin, no? Base na, take note na ay mga istoryang puno-puno, no? Bisag nagkuyog lang. Wala mo'y nakita nga ebidensya, maunay libak. Kanang pataka ramong istorya nga wala mo'y ebidensya. Di mo patakag istorya nga nang way ebidensya kay mahulog na siya nga libak. Ano man? Ingon ang kasulatan, ingon sa 10 Commandments, thou shall not bear false witness against your neighbor. Di lang kay kanang anasukmanan nga kuan ka ma-witness nga sayop ang imong isulti kan hasta nang kuan kana magsulti kag libak imong isig katao na mo nay klaro nga libak ka nang nagpuno kag istorya nga wala kay ebidensyang tinuod ba. Okay, pero kung ang imong gisgot or ang imong gisulti tinuod gyud do na mo ebidensya, dili na siya matawag nga libak. O sana siya ka constructive criticism para ang uban ma-aware ba? Ma-aware sila nga, mo ba na din na? O ma-aware sila nga, ay di ta mangawat, oy kay madakpan niya ta. Ay dili ta magbuhat og di mayo, oy kay makasala ta or mapinaltihan ta. Inana na siya para maka-aware or mahibalo ang ubang tao nga, oy di na maayo, no? So doon na gitawag nga constructive criticism. Pero kanang destructive criticism mo na libak makigsunan. Nga naggisgot-gisgot ka, nagsulti ta sa ubang tao nga wala kay ebidensya nga tinuod ba na og dili. Klaro na pagka-istorya makigsunan. No? Nga abot bang tadiha? Okay, ako lang ning lakbit mga kaigsunan, no? So,
Muna atong balikan ang kining bunyag, no? Ang bunyag usa ka ilustrasyon sa paglubong sa atong kaugalingon, no? Kay kanang usa ka lubong dunay namatay unya dunay gibiyaan. So sa imuhang pagpabunyag mga kaigsunan, simbolo ni sa funeral nga imong gilubong na imong daang pagkatawo, imong gibiyaan na imong mga salay ka babay sin, babay kahilayan, babay Diyos, musimbo na ko sa tinuon nga Diyos, babay idols, babay na ka sa imong mga idols mga kaigsunan, say bye-bye, say goodbye na sa imong mga idols nga imong ginasimba, imong ginaludhan, imong giampo, mo na gitawag idols. Kana inyong mga idol sa TV, ay kumpiyansa na kay maka-impyerno na kanang idol na kabulo pa mo kanang word nga idol kay Diyos na siya. Idol means Diyos. Imong gisimba, imong gihalaran, imong giampuan, imong gitingala jud mayo ba, imong gi-appreciate pag-ayo, usay malabuan pa ang imong pag-appreciate kaning malabuan pa kining pag-appreciate sa Ginoo kaysa anang mga artista. Kung doon na gani artista, kung doon na artista, hala, unay kalingawan sa lungsod nya doon artista, pastang sa yuha jud, no? Di ba? Hastang sa yuha jud mo adto pa betan alas 7 maabot ang artista, anay alas 5 nangandam na. Nangandam na kay mo adto na sa big dome kay nay artista. Pero og simbahan gani ang ubang Kristohanon tawo nga hilaw-hilaw malit pagyod. Unya mag-una-unag panguli. Usahay dili pa mo paabot og benediction kay nagdali og uli. Unya late para bang niabot, no? Muna magigsunan. Sorry ha. Sayo taon mo abot og simbahan di kay magpalit late. Unya taro nga po ng inyong dedication sa pagsimba. Tarungan na inyong dedication sa pagsimba, dili mag-late unya paabot gyud nga mahuman ang service, paabot gyud sa benediction sa pastor nga usa ka mo uli, ayaw sag uli kung dili nimo madawat ang blessing, no? Kay ang blessing sa katapusan nga service mag-igsunan through benediction, no? Kanang panapos nga prayer mga kaigsunan nga ang pastor mag-release sa blessing. So paabota gid niyo nya magsayo pod og abot sa simbahan para masala gid nimo tanan nga blessing gikan sa sugod ngadto sa pagtapos sa serbisyo, no? Imo jong makuha gikan sa Sunday school unya sa fellowship pag istoryahay ma-bless man ka ana unya naapod tay gitawag nga praise and worship unya reading the word of God unya naapod tay gitawag nga sharing and then naapod tay kining gitawag nga kining pagpaminaw sa message unya ang pastor magwali maminaw jud ka magdala kag Biblia, di ko mosugot nga mosulod lang og simbahan igo lang og sige panghulam og Biblia. Dapat ang Kristohanon dunay Biblia, kung tinud-anay kang Christian magigsunan dapat doon na kay Biblia, naamang gani kay cellphone tagpila na yung cellphone tag 6,000, tagpila na imong cellphone tag 5,000, tag 8,000, tag 7,000, tag 10,000. Unya wa gani ka kapit og Biblia nga tag 500, baya pod nimo. Imo man gipalabi ng cellphone kaysa pulong sa Ginoo. Asa may mas bililhon kani mga butangas kalibutan mo labay ra baya ni. Pero importante kayo ang pulong sa Ginoo nga imong mabasa og imong makatunan sa tibuok nimong adlaw sa imong kinabuhi. Importante kay na magigsunan ingon ang pulong sa Ginoo, Matthew chapter 4 verse 4. Matthew 4:4, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang. Di mabuhi ang tao sa pagkaon lamang, kundi sa matag pulong nga mogawa sa baba sa Dios. Mao na mga kaigsunan nga aning tao nga dili pod himasa pod og Biblia, dali ra pod kayong ilaron kay kuno sa gisulti atong magwawali diha sa leader sa simbahan, unya yango-yango ra pod nga naman, why gidulaw kay wa may dalang Biblia. Wala ka siguro kung katong istorya sa kung katong giistorya dito sa magwawalis tubangan kung pinasupay batos Biblia, no? Naa ba to'y referensikan sa kasulatan na langoyango or putang ano man kay walay Biblia. Pangitaa ko ninyo ng simbahan, kanang sigig simba o nya dili gani magdalag Biblia. Pangitaan nyo ng simbahan na tanawa kinsa na sila kamunay na sayod, pero karon so tiyanta mo adto mo simba anang simbahan nga nagtudlo magdalag Biblia,
nga nagtudlo jud sa Biblia. Unya kanang alagad sa Dios nagwali nga makita pod sa iyang kinabuhi nga nagtinarong. Makita gud sa kinabuhi ba nga dili himbabayi, dili sugarol, dili palahubog, dili bisyoso. Mauna ang nindot nga example o himplo nga leader na simbahan, inyo jong makita, silingan ninyo, makita ninyo, maklaro ninyo, kaila jud ka, dili kay kanang imong gisudlan nga simbahan, wa po ka kailag unsay background anang imong leader sa simbahan, mutungha lamang og panahon sa misa, panahon sa serbisyo, panahon sa kanang panimbahon, mutunga lang kay nya ining human tuan layo na pod nya wa kay kabalo unsay iyang gibinuhatan, wa kay kabalo unsay iyang gibuhat, no? May na pod nga kay balo jud ka unsa nang klaseng alagad nga gibutang dinha sa inyong simbahan, no? Mo na akong gi-encourage ninyo mga kaigsunan, maayo man sad na nga mo rikisa gid mo alaga sa Ginoo, tinuod ba gining alaga sa Ginoo bi? Tinuod na dunay gitawag nga pag-usisa mga kaigsunan. Katong mga tao dito sa Berea mga kaigsunan, itong mga Bereans ba, sa unsay ginawali nilang San Pablo, itong mga disipulo, ang taga Berea mga kaigsunan, nagsige po sila tanaw sa kasulatan kung ilang gi-verify ba, ilang gi-verify kung kining gisulti sa mga disipulo, sa mga apostoles, naabag yun sa balaang kasulatan ang ilang ginistorya, na nasubay ba sa kasulatan ang ilang ginawali. Igsunog igala mao nang importante nga sa diha nga mosimba ta magdalag gitag pulong sa Ginoo. Dapat na jud kay Biblia nga imong gidaladala inig adto nimong simba. Kung tinud-anay kang gastuhanon, dili ka maulaw magdalag Biblia. Di ka maulaw mo basag Biblia. Pero kaning dili tinud gastuhanon, igo ra ginagbugal-bugal in tawon. Kanang baya mo magpakaulaw naman lamang ning uban nga magbugal-bugal ba murag unsay relihiyon nya. Kabalo ba mo kung mabugal-bugal mo anang alagad sa Dios nga magdadalag Biblia, inyong gipakulawon hasta inyong religion, no? Magyaga-yaga pa mo anang inyong silingan mo agi nga nagbitbit og Biblia, nagilok og Biblia. Unya kamo gani wa gani mo gidulaw. Na ayaw mo bugal-bugal, ayaw mo og kanang bagabaan baya mo anang alagad sa Ginoo inyong bugal-bugalan nya. Alkansi pod mo kay kisa may alkansi, ang nagbugal-bugal o ang gibugal-bugalan? No? Unya ang inyong gibugal-bugalan, wala lang tawon. Gingnan ra kag praise the Lord. No? Mingon na, nabuang na giniskuan, gadadala ng Biblia. Kamo, unsa may inyong nabuangan? Nabuang mo sa inyong bisyo? Nabuang mo sa inyong drogas? Na inyong mga kaigsunan, na preso na tungod sa drugs? No? Na sige gyapon og bisyo, sige gyapon na ng mga kahilayan, magginulsol na mo mga kaigsunan, undangin na biyain na. Kaya kung gusto mo musulod og langit, hinulsulan na to mga sala. Ikaw, gusto pa ka musulod langit? Kung gusto tang musulod og langit mga kaigsunan, atong buhaton ang gisugo sa Ginoo. Ayaw pag-expect mga kaigsunan nga pasudlon gyapon kag langit bisag wa ka nagtuman. Dako kay nang insultos mga magtotoo. Ingon gani ang kasulatan nga lisod man gani maluwas na yung mga taong matarong unsa pa ka ng taong nagpakasala. Kining taong matarong lisod kunong luwason. Ngano man? Kay self-righteous man. Feeling niya nga wa siya'y sala. Sa to paminsa nga matarong ko pastor kay wala ko wa ko kapatay, wala ko kapangawat, unsa pa? Wala ko ka panghibabayi, wala ko nagbisyo. Matarong na ko pastor. Sa to pa matarong na ka, wala ka nagkinaglag Ginoo. Kay tarong naman ka, lisod man ganing luwason ng taong matarong. Kuan kanang sumala sa kasulatan. Unsa pa ka ng taong nagpakasala. No? Grabe mga igsoon. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, wa ra gilain nga nahimo natong pagkamatarong ang Ginoong Hesukristo ra gyud. Kay kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, lisod magkinabuhing buutan. Lisod magkinabuhi nga matarong kung walay Ginoo. Una sa atong kinabuhi mga kaigsunan, atong paningkamutan kanunay nga kining atong pagtuo sa Dios siguro. Kini atong pagtuo sa Dios klaro, no? Kung nagsubay ba kita sa kasulatan o wala.
Ngutan-a ko na inyong kaugalingon. Pangutan-a ko no inyong kaugalingon. Kung nagsubay ba mo sa kasulatan, nagsubay ba mo balaang kasulatan mga kaigsuunan. Ha? Okay, dagang salamat. Greetings to all viewers. Tanang mga viewers din na. Sister Lynette Diaz kining Japan. Ako ang igagaw, Ricker, si Mayan Gukutano Romero. God bless yung tanan. Tanan tumagison sa Jikidja. God bless. Tanan mga evangelicals, mga Pentecostals, mga Roman Catholics, mga Sabadista ba diha, Iglesia ni Cristo, Dating Daan, uban pang mga Baptist din na. Ala, tanan. Oh, God bless ninyong tanan. God bless ninyong tanan. No? Kutol sa naabot nining nga broadcast mga kaigsunan. God bless ninyong tanan. Okay. So, ato sang basahon ning ato ang mga comment dire. Okay. Mayan Gukutano Romero. Pastor, wa gyud baya ko'y Biblia. Naigo na ko ato. To yung Mayan, pwede ka nga matagaan na mong Biblia, pero katong New Testament, wala may Old and New. Pero kung ganahan ka, nga mo palit, naasa gaysano pohon, o mo open na ang kuan, second part sa gaysano, na ibalik yung Biblia, Mayan. Pwede ka nga mo palit dito, na itag 500, na itag 600, katong Old and New na ginasiya. Pero naami dire libre, nga New Testament, pakita ko sa imong New Testament, no? Kaya nang hinatag rapod, no? So, pwede na to na nga mahatag libre gikan sa ato ang mga kuan kay suonan. Nani. So, God bless. Sa pa ni dire nga message. Okay. Ay, ako asawa, naami dire an New Testament only. Why Old Testament? So, ang Old and New mapalit na to sa kuan, pariane. Old and New Testament mapalit na to sa kining gaysano, naapod sa inyang bookstore dito sa PCBS, National Bookstore, na siya. Unya, ay padol-dodong. Dito City, sa OMF, Jones, dito lapit niya, Old and New. Okay, pohon norms, basin makapalit ko. Okay, God bless me, and gaan ka na mo New Testament. Okay, thank you. God bless, amen. Salamat, Vic. Thank you for watching. Ako mangho na sa Maldives. God bless. Okay, so balik ta mga kigsunan. Nagawsa dito. Ay, pakita din naman. Naghukas ka, bawal. Nako dito, gawasa. Okay, mga kigsunan, ang ato ang kinabuhi, kinahanglan nga masubay o matakdog yun sa kasulatan kung nagsunod bagid ta, nagbuhat bagid ta. Muna nga, pwede nimo ma-review ang kining maong broadcast o imong i-share na to sa uban. Kung ganahan ka nga malinawan po ang uban, no? Malinawan po sila. So, i-share na ang Word of God diya sa inyuhang mga friends, diya sa Facebook. Okay. So, kung doon na may pangutana, pwede sa ninyong i-comment diya sa inyo sa tuang live karon, i-comment lang. Okay, kung doon na po kay personal kaayo nga mga pangutana, i-chat lang sa kuha o pwede sa mo text sa akong number 0932-321-6813. Kung balikon, 0932-321-6813. Okay. So, salamat kayo. Pwede mo makatext ana sa akong number. Okay. Kung doon na may mga pangutana, doon na may mga suggestions, o kung sa pa inyo may kakomentaryo, ani nga tuang word broadcast mga kaigsunan. Okay. So, hinangot nga inyo ning nakuha o nasabtan. Ako ang starring akong anak de. Mo ni si Josiah. Okay. Unya si Noah pod. Say hello. Say hello to our viewers. Hello. Hi. Hello. Hi. Hi. Kumusta mo? Gusto. Greetings sa TV. Okay. Hi, Pastor Roy. Hi. Hi, Pastor Roy. Kusga. Hi, Pastor Roy. Hi, Pastor Roy Labaw diya sa Assemblies of God diya sa Pinamungahan. God bless. Pastor Edwin din ha sa Sambuan, sa Jesus Lord Christian Assembly. Ako pong gi-invite dito mga viewers here sa Word Broadcast nga pwede mo makatanaw pod sa mga gi-share ni Pastor Edwin na sa Word Broadcast. Okay, ari ka pikas luyo, ari ka luyo nako. Luyo nako. Ari agi. Okay. Ari agi. Okay. Pwede sad mo makatanaw sa kuan kining broadcast ni Pastor Dan Dave Asarcon sa iyang Facebook.
no, yang Facebook Pastor Dan Davy Portes Azarcon. Unya tanasan mo sa kining Voice of Truth online ministry ni Pastor Edwin Manatom Canonigo, no. Pwede sana ninyo i-view mga kaigsuunan ang iyahang broadcast din na sa Voice of Truth. Okay. So diha lang ka. Okay. So greetings di ay tanto mga kaigsuunan sa lain-laing dapit diha sa Germany, Sister Midilino sa Gorodni. Ato ang igsoon diha sa Saudi si Brother Jono Yusores. Oh, diha sa hi, say hi. Hi. Unya greetings po sa atong mga kaigsuonan taga Alcantara, tanang mga taga Alcantara, taga Polo Alcantara, taga Poblacion Alcantara, taga Palanas, taga Candabong, Kabilisan, Lawaan, Kabadjangan, ansa pa, Salagmaya, Mangga, o unsa pa nga kuan kanang lugar. O di sa Siam ka barangay. O akong mga ginikanan din ha sa Hinatilan, mga kaigsuonan di Hinatilan, mga parinti nako. Ako mamang papa sa Hinatilan, Mama Marilyn o Papa Militon. Papa Militon o Mama Marilyn. Akong greet pod si Uncle Pidpab, Konsihal Pidpab Tapales. God bless. Akong igagaw po din na anak ni Juan, Uncle Pidpab, Ayban. Kanya akong mga parinti diha sa Malatbo, Hinatilan, Cebu, mga Kagakit family, Brad Dodong Arnel, God bless. Og akong mga kahigalaan, mga kauban sa Spaafi family diha sa Alegria. God bless sa tanang mga listeners nga kutob sa naabot nining maong broadcast. Salamat kayo. Hinaot ko nga sunod na pod nga panahon ato ang kini mga lessons nga akong ihatag ninyo. Sige, pakantahon si Josiah. Okay, nya na. So, I hope nga doon na mo'y nakatunan mga kaigsuonan, no? Nahuman gyud ang ato ang lesson series, no? Lesson series. God bless din yung tanan. Doon na mo'y mga pangutana, doon na mo'y mga kaning komentaryo. Pwede rin ninyong i-comment karon din sa ato ang live stream under this stream, no? So, I hope nga and I pray nga inyo nasabtan kining maong broadcast, inyo nasabtan ang kining ang gi-share. So klaro kayo, hinaot nga di ninyo sayangon, no? Ayaw sayanga, ayaw nakatunan mga kaigsuonan, no? God bless ninyong tanan, okay? This is Word Broadcast. So ato sa diay nga kining awitan ng Ginoo pinaagi sa kanta nga Salamat Ginoo. Okay? Okay na. Okay, salamat Ginoo. Hinayra. Hello. Okay ka na? Okay. Okay. Wow, ato ko rin mo. Namakin na. Ito sa kahayan. Kanta sa salamat Ginoo. Salamat Ginoo sa pagluwas ka na ako, gikan sa langit nga sa kahayan.
Giisip ko Atong balik ko na, -1. Salamat Ginoo, -1. Salamat Ginoo. Okay. Salamat Ginoo sa pagluwas ka na ako ngadto sa kahayag. Maglakaw ako kanunay uban mo sa dalan ko, pulong mo ang magiwang. Tabangi ako sa tibuok kong kinabuhi. Ang pulong mo, giisip ko na wahante. Salamat Ginoo, ay ako imong ang kinabuhi ko, Diyos, mo lamang. Kay diha kanimo, Diyos, walay pagkulang. alay kang daygono, alagaran. Simbahan niyo buwan pasalamatan sa kanturan. Salamat Ginoo sa pagluwas ka na Ako ngadto sa kahayag. Maglakaw ako kanunay uban mo sa dalan ko, pulong mo ang magiwag. Tabangin ako sa tibuok kong kinabuhi. Ang pulong mo giisip ko na mabahagi. Salamat Ginoo kay ako imong ipilit. Kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Kay diha kanimo, Diyos, walay pagkulang. Angay ka kay tulong, alagaran. Simbahon yung buwan pasalam
bless tanang mga listeners sa ato ang programa nga Word Broadcast, no? So sunod na pod ato ang mga broadcast na paabot lang sa ato ang sulod nga mga topic nga atong pag-isgutan dinhi, no? Ako pa din gi-invite ang tanang mga taga-atbang dire sa Negros kining maminaw sa Shine FM, no? Nga nindot pud kaayo nga dunay alagad sa Dios nga gamit para pagsulti sa pulong sa Ginoo ana sa Shine FM. Klaro og dungog kayo dinhi sa atuang lugar na diha sa kining Dumanhog, diha sa Ronda, sa Alcantara, Molbual, abot ba dyan kaning FM nga kuan kining naabot diri sa tong lugar Shine FM 95.9, no? 95.9 Shine FM. No, pwede ninyong i-dial sa inyong radyo 95.9. Ikuan lang na ikanang try lang ninyo liso radyo, no? So hangtod sa sunod gayon mga kaigsunan dinhi sa ato ang programa nga Word Broadcast. I pray and I hope and pray na ang Dios mga panlangin kaniyong tanan mga kaigsunan niining ato ang broadcast nga naadyon mo nakatunan, naadyon mo nakuha. No, sure ko na do na gid mo nakuha nga mga pagtulunan. God bless yung tanan. Ang pulta, Ginoo, daghang salamat sa tanang mga listeners. Salamat Ginoo sa ilang mga nakatunan. Salamat Ginoo nini nga mga pulong dinhi sa Word Broadcast nga imong gipadayag pinagi sa imong alagad. Bless all listeners, all viewers, Lord, nga dili mo labay nga kawang Ginoo imong pulong nga nagawa sa baba sa imong alagad. O Ginoo nga kining mga pulong nga nagawa sa baba sa imong alagad Ginoo, dili kini mo labay nga kawang sa mga kinabuhi sa nga naminaw Ginoo, nga ang imong pulong o Dios, it will not return to you void, but it will accomplish its purpose Ginoo, nga para sa pagluwas sa mga tao, Lord God, pag-inform sa mga katauhan Ginoo, nga ang imuhang pulong kamatuoran Ginoo. Salamat kayo Lord God sa tanang blessing nga imong ipadagaya sa tanang mga naminaw. This I pray, Father, in Jesus' mighty name. Amen. Okay, amen. God bless yung tanan magigsunan sa sunod na pod nga higayon o sa sama gyapon nga programa din sa Word Broadcast kini yung igalas kanginan Pastor Junrel kagakit tudlas. Magaingon kaninyo nga diha sa Dios kita adunay kasiguruan